I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ni ang laing sumpay ning nagnapustang sugilanon. Agenda. Isang pagpulampo siya sa pagpatay ni John Carlson ng Regina. Nakadesisyon ang tanang kadagkuan sa organisasyon na patyon gihapon si Mac ug ang tibuok niyang pamilya. Oh, Chief Tim, unsa ko'y? Ngano, buso pa ka ba, Regina? Wa ko mo ingon ni Ana, Chief Devon. Ang ako nga, dili ba? Katapusan na lang nato kining higayon nga gihatag niya. Nga iyang mapamatuod ang iyang kasinsiro sa organisasyon. Pero, nganong ingon man ni ini ang inyong hukom? Tubagon ko ang imong pangutana sa usa-usap ka pangutana, Regina. Kung ikaw ang pangutanon, magkapila na kay gayon nga naghatag ka natong problema si Matt. Magkapila na pa. Chief Devon, Sa pagsud bisan kinsa sa organisasyon, manumpa sila na pagkamatyan ang paglaban ini, no matter what. O kuway laing balaod na pagkasundon, ang balaod lamang sa organisasyon. O gipirmahan ta kining tanan sa atong dugo, dili ba? And do you think nga sa mga kapalpakan nga nahimo ni Matt sa organisasyon, makapasalig ka ba nga dili na kini mausab, Regina? Makapasalig ka ba? Ug tingali nalimot ka nga nalakip sa atong mga balaod sa organisasyon nga gisunod nga walay si bisan kinsa nga gitugutan nga mo question sa atong gipatuman nga mga balaod. damn it! Animal! Bullshit! Murag ipabati ko ni Chief Devon nga misupa ko sa mga balaod sa organisasyon. Shit! Panuway kini si Matt. Ha? Bahala ka ng tawhana ka. Ikaw rin nangitag paagi nga mauunya kini ang imong dangatan. Dili na ko manginlabot pa nimo. Ug dili ko mahimong iamong ang akong kaugmaon ug sa tanan kong mga pangandoy tungod lang nimo. Humana, naman ko nagtay pa manangan sa mga sundao o mga opisyal nga kadudahan o posibleng miabin sa mga rebuilding sundao na hilong mga nakigbatok sa organisasyon. Isend ko na kinini Madam Regina. Ito na. Nasend na. Dili kita makatugot nga mas mudaghan pa ang mga rebuilding sundao nga nakigbatok sa organisasyon. Hinungdan nga bitap na ko sa presidente aron nga maaksyonan dayon kini. Okay, Grand Chief. Salamat. Si Regina. Siya kini video call. Regina, Chief Devon, mitawag ka. may listahan nga gisensimat nako nga mga ngan sa opisyal ug sundao nga hilom nga nakig-abin sa mga rebuilding sundao bato kanato. No ba? Good. Very good. Kinahanglan nga mapadadayon ka na sa crackdown team aron maaksyonan og dili na makapanakod pa. Okay, Chief Devon. Ako dahil kining isend nila og mismo sa presidente. Sige, Regina. Kay balitaan ko ang Grand Chief ning maong kalambuan. Ug nahibaw kung malipay siya. Okay, Chief Devon. Okay. Salamat, Bro Ronald. Bye.
Diyan nga no. Murag mauna kining panahon na nga kinahanglan mulihok ng tibok kausa. Tibok kausa sa nasod, Jess. Batok sa organisasyon ug mismo sa kasamtangang pagagamanan. Ha? Pero nga no, John. Nagsugod na karon ang crackdown sa mga sundao nga napanidaan sa organisasyon ug inguman sa kagamahanan nga nakigbatok nila sa ilang mga agenda. God. Bisan kung way klaro mga ebidensya ang kagamahanan, gipagsuspenso nila ang tanang mga sundao nga ilalang gidudahan nga nakig-abin sa kausa ug ila kining gipangdisarmahan. John. Ug bisan na kani ang mga individuals nga nasabot nila nga misupak sa kagamahanan, nalakip sa ilang gihimo nga crackdown. Saan naman yung pinuang nga dyan? Mura naman rin noon giduma o komunista kini atong kagamahanan ron. Lantaran na ang ilang mga binuwangsis. Ang itom nga makita sa tao, ila naghimong puti. Sibot mo ipasabot. Nga bisan pag nakita sa tanan kung unsay husto, basta nasupak sa ilang gusto ug mga agenda, sayop kini alang nila ug nakasupak kas balaod. Oh my God. Unsay kaugmaon ning nasura kung maghari ka ng klases mga punuan dyan nga kontrolado sa mga globalist, sa mga elite, ug liberal nga mga utok o paghuna-huna. Unsa man. Magsulti lang itang balik ka na, Jess. Kaya kinahanglan pa nga mapahibaw na ang tanan sa kausa. Ipaabot na ko ang direktiba ni General Flynn nga nagpaliyon og konsultan sa kausa nga papangandamon ang tanan sa nasudnong pag-alsa. Kutob sa mahibaw-an ninyo, si bisan kinsa nga may suporta ug misimpatiya sa mga rebuilding sundao ug bisan na ang mga leaders sa oposisyon ilakip sa himuong crackdown. Mao kini ang bag-ong order sa presidente. Wahi ibilin kanila. Okay, basta mao na kadto. Bahala sila. Makomunista man alang nila ang atong gibuhat karon. Ang importante nga makontrolar nato ang tanan ini gayuna. Kita mo ay balaod karon. Why makabuot ka nato? Ato ang presidente. Oh, sige, bye na kay mitawag si Chief Devon. Bye. Hello, Chief Devon. Sorry nga, uwa dayon ta ka matubag. Unsa man ning hitabo, Regina, nga may report man kung nagdawat nga may lain na usang movement sa mga army dito sa Mihanan ug kasat pagbahin ng itason. Unsa? O kasi nagsulti nimo? Kasi nagsulti nimo diini, Chief Devon? Mangutana kapag kinsay nagsulti nako. Mao ka nagkaroon mi urbo nga balita sa television nga giilong sa maong mga rebelde ang general headquarters sa military dito. Duha ka mga kampo, Regina. No. Dili kini madaog no animala ka. Unsay gibuhat sa ato mga sakop nga na mismo sa military. Nagpalupig sila. Unsay ko buhaton, Chief Devon? Mangutana ka kung sa'y buhaton. I-secure ninyo ang mga vital installations sa nasod. Lakip na ang mga kampo sa military dini sa ato o padlakan ang mga sundao kapulisan nga dili ato. Unsa? Mao ka na'y karoy order sa presidente sa mga punuan sa kasundaluhan o kapulisan. Lukop nasod. Karong mga higayuna, gilibutan na sa mga sundao o kapulisan sa kagamahanan ang maong mga kampo nga ilang giilog. O may direktiba na na kung dili mo surrender ang mga rebuilding sundao, suod lang sa duha ka oras na kitagal sa kagamahanan nila, atakiyon sila sa mga fighter planes o ground troops aron ilugon yung pagbalik ang kampo na ilang karong giokupar. Bahala nang mahulog silang kamatay. John, hadlok ko. Nabalaka ko sa mga sakop sa kausa. Kay giliputan na sa mga sundao sa kagamahanan ang duha ka kampo sa military dito sa Habagatan ug kasad pang bahin sa nasod nga ilang giokupar. Mao ka nagibalita og gi-live sa TV. May desisyon ang kinatibukang kausa, Jess. Mauna kini ang hustong higayon. Nga mualsa na ang tanan, lakip na ang katawhan batok sa kasamtangang kagamahanan. Gagikontrolar sa mga liberals, globalist o mga elites. Pero mga usa na lang kapin ka oras ang nahabilin dyan sa gitagal sa kagamhanan sa pagsurrender sa mga sakop sa kausa nga gitawag nila karon og mga rebuilding sundao.
Diyan ang say mahita po. Kung atakiho na nila kini, magkabatay na bakit ang tanan, ha? Mao ba, Chan? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!